So matuta sa may nga part sa atong pagpanibawon, matuta sa atong Holy Communion. Akong gina ang mga instrumentalist na mag-awit sila sa atong ating song. Kung akong gina si Star Luna o si Star William sa bulit din nga mo salamat. Gamitin kini ang cross. Unang Korinto, Kapitulo 11, versikulo 27. Ang pulong sa Ginoo gayon. Busa bisan kinsa nga magakaon sa tinapay o magainom sa kupa sa Ginoo sa pagi nga dili takos. Magkasalabat ug sa lawas sa dugo sa Ginoo. Apan ipasusi sa matag usa ka tawo ang iyang kaugalingon ug unya pagkan siya sa tinapay ug paim na siya sa kupa. Kay bisan kinsa nga magkakaon o magainom sa walay pagpakaila sa lawas sa Ginoo, nagakaon o nagainom siya sa hukom sa silot alang sa iyang kaugalingon. Busa sa makadiyot, mamalandong ta sa Ginoo. Hallelujah. Ato isa ang tinapay ug ang kupa. Kay nadawat ko sa Ginoo ang ikahatag usab kaninyo nga ang Ginoong Hesus sa gabi sa pagbudhig kaniya mikuhag tinapay o sa nagapasalamat na siya kini iyang ipikas-pikas o miingon siya, kini mao nga akong lawas nga ipikas-pikas alang kaninyo o buhata ninyo kini sa paghandom kanako. Sa mao pag-agi sa tapos sa panihapon ang kupa iyang gikuha
o nagapasalamat nga nag-ingon, kining ko pa mao ang bag-ong pakigsaad diha sa akong dugo. Buhatan ninyo kini sa matag inom ninyo nini sa paghandom kanako. Kaysa nakakaon ninyo nini sa nining maong tinapay ug sa matag inom ninyo nining kupa, ginasangyaw ninyo ang kamatayon sa Ginoo hangtod sa iyang pag-ani. Busa bisan kinsa kay sa matag kaon ninyo nining tinapay ug sa pag-inom ninyo nining kupa, ginagsangyaw ninyo ang kamatayon sa Ginoo hangtod sa iyang pag-ani. Ginoo, salamat Ginoo nini nga takna sa kabuntagon. Among ginaabi-abi Ginoo ang presensya. Kadin ikaw Dios anias ang talawala. Ug salamat Ginoo sa imong gibuhat usab dito sa ibabaw sa krus. Kadin ang imong lawas, imong gisakripisyo alang kanamo. Salamat Ginoo nga katong imong gibuhat ibabaw sa krus, naghatag kato kanamo og dakong bili. Kadin pinaagi sa imong mga labod, nagabaton kami mga kaayuhan sa among matag lawas. Salamat Ginoo nga ikaw Dios wala mo sa Ginoo diha sa among mga kinabuhi o kini nga maong tinapay Ginoo nga sa amo karon nga pagamitan akong nga pagampo Ginoo nga kini maghatag Ginoo og dako nga bilis ang kinabuhi nga pinaagi niini o Dios ang tanan namo nga magipagbati sa among mga lawas magabaton kini kaayuhan o Dios og bisan pa nini nga maong kupa o Dios nga amo karon pagamitan Lord himuo nga kini maghatag kinig dako nga bilis sa among mga kinabuhi sa diha nga kami mag-aambit nini mo kini ang maghatag og kahidluan sa among mga kasing-kasing sa among hunahuna sa among pagbati Ginoo nga usahay Ginoo mahugawan kini apan salamat Ginoo sa imo Dios nga pagpaula sa imong dugo dito sa krus nga pinaagi ni nagabaton kami og kahidluan sa among mga kasalanan sa among mga kasampanan ug bisan pa sa among mga kasalanan. Dalaygon ikaw sa mga katapusan. Lord, i-bless ko ning mga elemento karon nga among pag-aapitan. Dalaygon ka sa mga katapusan. Kina akong ipangayo ipasalamatan sa ngalan ni Kristo Jesus among Ginoo. Amen. Atong take ang tinapay. Salamat yung Ginoo mga igsoon. Hallelujah. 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 Dalaygon ka, Diyos. Dalaygon